Yes, hi, baby. Wang, wang! Wang! Walay! Gusto mo kita ang hafam sa imuha, oh. Hi, hi, hi! Hi, baby! My friend, oh. Hello. Here's my friend. Taga-asa siya, Wang? From what country? Country Homes, Kabandagan. Ambot! Uy, basta afam na siya. Oh! Isa to. Isa na! Be, Oh! Si Tinkerbell. ay, Tinkerbell ni Oy. Dali, Wang! Hello. Ay. Afam. Hi! Hey! Happy birthday! My... What's your name? What's your nene? What's your name? What's... Ay, dito, balik ka lang. Lingkod ko, Biha. Oh, sure. My friends are... Sila ka na ni bisita mo, Wang? My friends is Visitors. visitors. Sige na yun yung nabik. Sabot naman. Napay problema ba? Ano sa problema ba yun? Uy, Dako ito problema ka. mas dako pa sa imong bugas, Wang. Problema niyo sa problema. Pag seryoso mo, Biki, nagseryoso ko diri ba? Sa buang. Naon sa gani ka? Wala, magod ka musulti. Naon sa ka ba yun? Wala, magod ka. Kilak ti ay walain ka paminawon dai. Disulti ka kung sitwasyon ko dito sa Tamis. Naon sa gani ka masigilak-kilak dara. Naprinda akong mama. Ha? Kakuya ba ana? Naprinda. Asa man siya naprinda ba yut? Sa M. Luwilier. Spell. Oh, spell oh. Oh. M. Luwilier lagi. Oh, spell daw oh. Oh. Pagka na ma-spell mo, pautamon ti kag kwarta. Oh, spell. Sa RD, bitaw. Bitaw, nag-text akong Oh, mama. ano yung text ba yut? Kanusadan ako sa Lukaton. Sa mo reply. Ano ko, sa auction na lang ma, kay barato-barato pa ka. May gani na ni-text ang mamawang ka ng kuan. Kajut, ikaw rin stop na kailangan mo na akong hilad.